hobi nga makuha. Alibot ko ng kape. At alibot ni tatang ko, 8 pulgada, takil ti ulo na. Abal-balayen na, numalagip na, agtilat-tilat, agkatay nutat tuma. Adda kapininanang ko nang isi natadam ti ipit na numabisin aglabot ang iwat na abungan na amangan makita da Na minsan nagsarap gadwa, alibot ken ka pinagbubalda. Di ulo jay alibot nagnanana, jay niwat di ka pinagdardara. Apay-apay bakit kuna di tatang ko itan takaasin. Daytoy alibot ko anyan nga ulbit mo, apay nin tulog mo agraman ti ulo. Isot pinaipit mo. Basol mo ulak kay sungbat ni nanang ku apay pinalusot amday tataraken mo taday tuinay kapik mabisin unayen pinaasit deg alibut ataraken mo. Na minsan nagsarap dadwa, alibot ken ka pinagbubalda. Di ulo Jay alibot nagnanana, kay niwat di ka pinagdardara. Apay-apay ba ang takaasi, dahil alibot ko anyan nga ulbit mo. ku apay pinal taday tuinay kapik mabit deg alibut ataraken. Kaya pa'y bakit unan? Daytoy alibot ko anyan nga ulbit mo, apay ngin tulog mo agraman ti ulo. Isot pinaipit mo. Basol mo ulak kay sungbat ni nanang ku apay pinalusot amday tataraken mo taday tuinay kapik mabisin unayen pinaasideg alibut ataraken mo. Apay-apay bakit kuna ni tatang ku itan takaasi daytoy alibut ku anyan ti ulpit mo apayin tulog mo agraman ti ulo. Isot pinaipit mo. Basol mo ulak kay sumbat ni nanang kung apay pinalusot amday tataraken mo taday tunay kapik mabisin unayen pinaasideg alibut ataraken mo. Wow, wow,